I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Hi, boy. Hi, beautiful lady. Ay, kagwapo niya. Manaog ko. Asa ka pa doang gwapo? Sa imong heart. Really? Makasuot ka? Oh, Yes. masuot ko ha. Amo Mateo! Misanting akong o! Yes, mitigibati minat, misanting ang ako mo. Naghibaw ko at tunay kautan tilimadon. Pero dili lang yun ako magklaro tungod kay isa ako nang kikaingon. Nagkanam nagkahinay ang akong gahom. Amo Mateo! May nakita ko! Sa, tinuod ka? Oh! May nakita ko nga! Sama ang nagtanaw ko o sa katagong TV. Kanila may pagkita sa kong tukod. Misanting akong o! Unsay mong nakita? Kung mao ka na, hana-hana ka nimo ang gahom sa pananaw. Unsa? Unsay imong nakita? Medyo hanap-hanap lang o gamay, Amo Mateo. Mo ba? Pero sa kadugayan, mo tinaura ka na inig-abot sa hustong panahon. Unsa ba'y imong nakita, ha, Minard? Itong nga aso nga may sa kalawas sa tao. Unsa? Pero, kalitaw sa kinanawa. Kadulay ko nakita. Wala lain. Itong nga aso. Itong nga aso. Unsay akong ikaalagad nimo, kamahalan. Imo kong silbihan. Andam na kong tumanon ang unsa may imong ipapuhat na ako, kamahalan. Dili ko musupak. Gusto ko nga magdaghan kita. Daghan kita. Aron, wa na gyud makalumpag ka na. Kung mao ka na ang imong gusto, matuman, kamahalan. Pero sa dili pa, magkuyo ko na ta. Kinahanglan nga imo kong lipayon. Kanang matagbaw ko. Sa ako nang gikaingon, andam ko sa pagbuhat sa unsa may imong gusto mahitabo, kamahalan. Nabuhi siya. Oh, nabuhi. Kinsa nabuhi, Amo Mateo? Si Sandro. Unsa? Nabuhi ang sakop sa dautan. Si Sandro. Sandro? Kinsa si Sandro? Magsanay kita. Kinahanglan nga mangandap kita kanunay, Minad. Tungod kay usanay mga adlaw, posibleng muhasa din si Sandro. Amo Mateo? Dili ko mahimang masayo. Nabuhi siya. Nakagawa siya sa akong gibilangguan kaniya. Amo Mateo? Kung kinahanglan nga sa tanang panahon, andam ka. O kinahanglan niya imong protektahan kining umna. Nga dili niya makuha ang mga bato sa kinabuhi. Amo Mateo? Unsa? Buhi si Sandro. Oo mo na. Nakita ni Minard ang talanaw. O nakapaniguro ko nga buhi si Sandro. Apat ganong naingon ana man. Nganong nabuhi man nga gipreso man nimo siya sa putilya.
gibilang ko ni mo kini o gilabay ilaw sa dagat. Adunay nakakuha nin. Unsa? Unsa ba'y atong buhaton ni ini? Wa kailang himuon gawas sa pagpanganam o sa pagpaabot sa posibleng pag-abot ni Sandro. Unsa? Mao ka na inyong gipanagsultihan ni Amo Mateo. O Ilona. O gibati kong kakuyaw. Dili ka angay nga mobati og kakuyaw. Tungod kay ikaw ang gipili sa Dios nga manalipod sa umna. Gipili ka niya nga makabaton anang gahuma. Mao kinahanglan nga magbalikon ka. Nasayod ko. Pero, natural lang siguro nga ako ni bation. Tol kay lahi na akong gibaton karon. Kung sa una, igol ko papagawas akong gahom kung kikinahanglan nga ako ng gamiton. Kung na ako makita ang mga daotang gibuhat. Pero karon lahi na. Tol kay ako ikaikwento niya. Adunay talag sa akong gahom. Minoyd, Pero isali na ko sa Diyos kining tanan. Kakuwapukan ang sakop sa dautan. Usap-usap. Namo ako mga mahal sa kinabuhi. Kaku inspirasyon sa akong pagabuhaton. og dili ka namo biyaan, Maynard. Dasigon ka namo. Salamat kung mao ka na. Og pasaylo ako sa akong gipakita ka kanina, ha. Nga nagpakita ko kahuyang. Nga medyo nagduha-duha na noon ko. Isaad na ako. Dili na ka tumausap pa. Iluna. Nahanglan nga magtinabangay kita sa pag-ampo. Nga dili lang gid mo lampos ang dautan sa posibleng pagpanghasio niya dinhi sa Olympia. Ha? O, kay nga nung day na muna. Doon ay mo abot ng mga dautan? O, abi ko paglinaw kining dapita. Nabuhi pagbalik ang sakop sa dautan. Nga katapusang mihasi dinhi. Og nabuntog ni Mateo. Og siya, mao si Sandro. Unsa? Kakuyawan ng balitaan na muna. Mao ka na. Maong kita, magtinabangay kita. Aron sa ingon, magmalig-on ang inyong anak. Nga mulampos yun siya sa bisan kinsan dautan nga gustong mulumpag kaniya. Isalig na ako ni mo kining Olympia. Ama Mateo. Siguro, kung magkaabot kami pagbalik sa Sandro, upat yun ko niya. Mauna ka na ang panahon nga mawa na yun ko sa impe. Oh, Ama Mateo. Dugay ng panahon nga nagpakabuhi ko din ibabaw sa kalibutan. Dugay na kayong panahon, Minard. Tungod kay wa pa man ko makakita o ikapuli na ko nga mo'y mubantay sa umna. Maong bisag katos na kape ng akong edad. Apan buhi paghihapon ko. Apaniya ka na, naabot ka na ang bagong sugo. Mauna ka na ang panahon nga mupahuay na ko. Oh, Ama Mateo. Ayaw. Ayaw ko biyay. Nagkinahanglan pa ko si mong giya. Maynard, kutob sa akong mahimo. Dili, di ka pasagdan. Apan kung pagbuot na yun sa Ginoo nga mawa na ko ni ining kalibutan na. Wa na ko'y mahimo. Maong ikaw, Minard. Ikaw. Kinahanglan nga andam ka kanunay. Ama Mateo. Kinahanglan dilagi ko magkumpiyansa. Husto si Ama Mateo. Dili lang mahibawan. Mukalit pagbuto din ng mga dautan. O gusto mo ilog sa gahong. O sa bato sa kinabuhi. Maong ako. Kinahanglan andam ko kanunay. Aron dili siya bulampo sa pagkuha sa mga bato.
Kamahalan. Gusto ko nga ikaw mimuon kong tuong kamot. Ganahan ko, anak. Kamahalan. Atagan ko ikaw. Aron sa ingon, may ikabuga ka sa imong pagsuroy-suroy niya. Kamahalan.